Mga tao nga magpundo o mga tug sa mga asera sa dakbayan sa Sugbo, gihawa na atol sa clearing operation sa composite team sa syudad. Ani ang report. Dili lang kadtong may struktura sa daplin sa kasapaan ang ipaubos sa clearing operations apan lakip na ang kadalanan o ang mga siras gikan sa mga tao nga nagpundo panahon sa kagabhion. Ang operasyon gipahigayon sa kapulisan uban sa mga hinsya sa dakbayan. Nabantayan nga ubay-ubay na usab ang naglatagaw karon sa kadalanan sa dakbayan ilabi na nga nagkaduol na ang Pasko. As of now, 24 hours na ni siya ang gibuhat sa LGU nga pag-clearing sa ato ang sidewalk. Samtang way padaplin sa kapulisan ang hulga sa kahapsay ug kalinaw ang mga tao nga naglatagaw sa syudad. Nining bag-o lang usa ka homeless miner ang nasakpang misaka og balay aron mangawat ug butang nga mabaligya ug may magamit sa bisyo sa shabu. Gipadayag sa Deputy City Director for Administration nga si Lieutenant Colonel Wilbert Parilla nga mamahimo ng isulod sa Operation Second Chance ang mga minoridad nga nakasala bisan og wa pa kini mapasakai og kaso. Ang ingon ini nga pangidaron dili pa man mamahimong pasakaan og kaso base sa balaod. Ato ang effort sa that is part sa ato ang anti-criminality campaign nga hapsay gyud diha ang ato ang kadalanan. Especially karon nga maghingabot na ang Kapaskuhan. Sa Pikasbahin, nagpadayon usab ang simultaneous anti-criminality law enforcement operations kung sa Cleo sa Cebu City Police Office. For the anti-illegal drugs operation, doon natay 33 ka operations conducted citywide, and then nga may resulta sa pagkadakop sa 40 ka mga tao. 34 ani ang street level individual ug 6 ka high value individual. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.